lang diha sa imong sabakan. Duwata inahan ang among halad, mga bulag kini sa pasalamat. Tungod sa kanunay mga pag-agat, karamutin ang kaimong mga anak. Sa dugang grasya kami karon nagaulat, ug sa panalangin naggikan sa imong anak. Ang bugtong si Jesus na anak sa Dios nga ginanang diha sa imong sabakan. O Maria, ikaw ang inahan, ikaw ang among dalang anak. Mahal na inahan sa kalangitan, ikaw ang among nga ginasalikan. Sa adlaw nga tanan kami nagsangpit kanimo. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family.
samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang inumana ninyo. Maayong buntag sa tanan. O karon aniya na kita sa ikatulong Domingo sa ato ang panahon sa Adbyento, sa ato ang espirituhanon nga pagpangandam sa di pa nato sa ulugon ang dakong kapistahan sa pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo. O karon usab nga Domingo gitawag usab kini o Gaudete Sunday or the Sunday of Rejoicing, Domingo sa pagmaya. Kay daghan kita og rason ngano nga taliwala diha sa mga kasub-anan, sa mga kalamidad, mga problema, apan aduna gihapon kitay dakong rason nga kita magmaya. Ug ato kini ihalad ning Santos nga Misa una sa tanan, pasalamat sa Dios sa mga grasya ug panalangin. Ug ato sab nga ipadangat ang atong mga tagsa-tagsa ka makatuyon og intensyon nakita sa mga katuyuan nga atong gisaran natong iampo. Aron kita maandam sa pagsaulog ning Santos nga Misa ato karong hinumduman atong mga kalapasan ug kasalanan ug atong pangayoon ang pasaylo sa Ginoo. Kalanda kita sa Dios na mahal na makagam sa tanan ug pasaylon sa itong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios, nagtanaw ikaw sa imong katawhan, nga nagpaabot sa makanunayon nga pagtuo sa pangilin sa pagkatao sa Ginoo. Itugot nga makadangat kami sa makalipay sa kaluwasan, ug sa kanunay makasaulog kami niini, uban sa dakong kadasig ug kalipay. Kini among gipangayo, pinaagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangtuhuran. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Magmaya ang kabingawan, ug mulambo sa disyerto ang kabulakan. Mag-awit kini sa kalipay, ug mahimong matahom
sama sa bukid sa Lebanon. Ingon katabunok sa Carmel o sa Saron, makita sa katawhan ang himaya sa Ginoo, ang kahalangdon o gahom sa atong Dios. Busa liguna ang mga kamot nga wala nay umoy, ug ang mga tuhod nga luya na. Ingna ang nakabsan nagpaglaom, pagmaisog, ug ayaw kahadlok, muanha ang imong Dios aron sa pagpanimalos sa imong mga kaaway ug iya kamong luwason. Makakita na unya ang buta ug makadungog na ang bungol. Maglukso-lukso na ang bakul daw lagsaw ug mag-awit ang amang sa kalipay. Kay didto sa kamingawan, mudagayday ang tubig ug may mga sapa na ang disyerto. Unya, mamauli sila sa Jerusalem nga mag-awit ug malipayon sila hangtod sa hangtod ug ang kasubo ug ang mga panghupaw mahanaw sa dayon. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, dali og luwas sa kami. Ginoo, dali og luwas sa kami. Ang Ginoong Dios matinumanon hangtod sa kahangturan. Giampingan niya ang katarong alang sa mga gidaog-daog. Naghatag siya pagkaon sa mga gigutom. Ang Ginoo naglingkawas sa mga dinakpan. Ginoo, dali og luwas sa kami. Ang Ginoo naghatag og kahayag sa mga buta. Ang Ginoo ang gapabangon sa mga nahilo ka pa. Ang Ginoo nahigugma sa matarong. Ang Ginoo na nalipod sa mga langyaw. Ginoo, dali og luwas sa kami. Gitabangan niya ang mga ilo ug balo. Apan niyang gisalikway ang mga dautan. Ang Ginoo magahari hangtod sa kahangturan. Ang imong Dios o Sion hangtod sa tanang kaliwatan. Ginoo, dali og luwas sa kami. Ginoo, dali og luwas sa kami.
Pagbasa gikan sa sulat ni Santiago. Busa pailog kamo mga igsuon, hangtod sa pag-abot sa Ginoo. Tan-awa unsa ang pagpailog sa mag-uuma samtang siya nagpaabot sa pag-ani. Mapailubon siyang nagpaabot sa una ug sa ulahing ting-ulan. Busa kinahanglan nga magpailog usab kamo. Lig-una ang inyong paglaom kay duol na ang pagbalik sa Ginoo. Mga igsuon, ayaw kamo pagbagulbulay, aron dili kamo silutan sa Ginoo. Ang maghuhukom ana-ana sa pultahan. Mga igsuon, hinumdumi ninyo ang mga propeta nga nagwali sa ngalan sa Ginoo. Himua sila nga panig-ingnan sa mapailubong pag-angtos taliwala sa mga kalisdanan. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Kinudlugikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Sa pagkadungog ni Juan nga magbubunyag, didto sa prisuhan bahin sa gihimo ni Kristo, gipaadto niya kang Hesus ang pipila sa iyang mga tinun-an, og nangutana sila kang Hesus, "Sultihi kami, ikaw ba ang giingon ni Juan nga muanhi, o magpaabot pa ba kami glain?" Si Hesus mitubag, "Pamauli kamo ug suginli si Juan sa inyong nadungog ug nakita. Ang mga buta nakakita, ang mga bakol nakalakaw, ang mga sanlahon nangaayo, ang mga bungol nakadungog, ang mga minatay nangabanhaw, ug ang maayong balita gisangyaw ngadto sa mga kabus. Bulahan kadtong wala magduha-duha kanako." Samtang na mauli ang tinun-an ni Juan, si Jesus miingon sa mga tao mahitungod kang Juan, "Sa pag-adto ninyo kang Juan dito sa dapit nga awaaw, unsay buot ninyong makita? Bugang ba nga gipilay-pilay sa hangin? Unsa ba gayod ang inyong giadto aron tan-awon? Usa ba ka tawo nga luhog pamisti? Ang mga tawo nga nagbistig sama niini atua magpuyo sa mga palasyo. Sultihi ako, unsa man gayod ang inyong gipaabot nga makita? Propeta ba? O sultihan ko kamo, nakita ninyo ang labaw pa sa usa ka propeta, kay si Juan mao ang giingon sa kasulatan, ania ang akong gisugo, nag-ingon ng Dios, ipadala ko siya una kanimo, aron andamo niya ang dalan alang kanimo. Hinumdumi kini, wala pa'y tawo nga sama ni Juan nga magbubunyag, apan ang labing iwit sa gingharian sa langit, labaw pa kaniya." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong buntag kanatong tanan. Labi na kaninyo nga nagsulob og pink. Kibaw gyud mo nga karon Dominguha mao ang Gaudete Sunday.
Mga kaigsunan, kining maong Domingo sa pagmaya, di Gaudete Sunday or the Sunday of Rejoicing, ato kining dadon dinha sa tuang pamalandong ang duha ka yugto sa rason ngano nga kita magmaya. The reasons of our rejoicing, the Gaudete spirit. Una, atong lantawon ang kasing-kasing nga nagmaya, ang mga kasing-kasing sa mga Hudiyo, ang pinili nga katawhan sa Dios sa diha nga sila gisaaran sa Ginoo og kaluwasan. Sila usab ang maong katawhan nga gikan niining ilang banay magagikan ang Mesiyas, the Messiah, the Savior, the Word incarnate. Nindot kaayo ang mga pagbasa karon, kundiin ang unang pagbasa nga atong gikutlo gikan sa basahon ni propeta Isaías nga miingon siya sa katawhan nga nagpaabot ug sa katawhan nga nalipay sa ilang pagpaabot aron ang makita nila ang katumanan sa saad sa Ginoo ug iyang giingnan kini pag maisog ug ayaw kamo kahadlok kay ang pag-abot sa Mesiyas magdala og daghan nga mga maayong butang. Gani si propeta Isaías yasad nga gihatagan kitag hulagway kun unsa ang estado kun ana-ana ang Mesiyas. And he gives and offers to us a wonderful sight full of hope and joyfulness. Laliman ka, mingon si propeta Isaías, ang mga buta makakita na. No? Or ang mga buta makakita nagbisag layo pa kaayo mo. No? Ang mga bungol makadungog na. Ang mga bungol makadungog na sa inyong libak, sa inyong mga silingan. No? Ang mga bakol makalakaw na. Mas grabe ko na mga bakol nahimo ng mga gymnasts, no? Nagtuwad-tuwad o nagtumbling-tumbling na. Then therefore, this is but an image of hope, an image that the Messiah offers no less than reasons of joyfulness and rejoicing. Ug mao kini ang katawhan nga nagpaabot, ang pinili nga katawhan sa Ginoo nga sila malipayon nga nagpaabot. Bisan pa man nga daghan kaayo nga atong nasayran diha sa ilang kaagi nga nasakop sila og daghan nga mga kaaway, napildi sila dili lang sa tanang panahon nga nakadaog sila sa ilahang sa mga kontra, kundi aduna sa mga panahon nga sila nasakop, nga sila nabalhog sa kabangis sa ilahang mga kaaway apan nagpadayon ang ilang kasing-kasing sa pagmaya, nagpadayon ang ilahang kasing-kasing sa paglaom nga muabot ra gayud ang takna, ang husto nga takna sa pag-abot sa Mesiyas. Then therefore, this is a kind of spirit, a kind of a disposition of the heart that is always rejoicing, no matter what are the externalities, no matter what are the circumstances, but the heart remains steadfast in rejoicing, for that is the state of being of a heart that loves God, the state of being of a heart that believes on God. Ang ikaduha nga level nga bahin sa ato ang pagpamalandong nining rason nga kita magmaya, no longer from the heart of the Israelites waiting for the coming of the Messiah, but for our hearts that rejoice. And what are the reasons of our rejoicing? Sa itong Ebanghelyo, nadungog nato nga ang pagsangyaw ni Kristo, labi na sa iyang pagsangyaw, bahin ni Juan nga magbubunyag, nga siya mao ang propeta nga mag-andam sa agianan sa Mesiyas. Ug ang iyasad nga gipasabot nga kini si Juan mao ang pinakabantugan nga propeta. Kay wa siya mitudlo siyang kaugalingon, apan mitudlo siya ngadto gayud sa Mesiyas. Kung atong balikon pag hinumdum, mingon si Juan nga di siya angayan nga mubadbad sa sandalyas sa Mesiyas. And even by stating, I must decrease,
so you must increase. Then therefore, it is a heart that is not only rejoicing for the coming of the Lord, but a heart that practices humility. Ug mao kini ang timailhan sa usa ka kasing-kasing nga kanunay nga magmaya bisan pa man taliwala sa daghan mga problema. Pila ka kalamidad ang atong nagian, pila ka mga dramatic situations nga ato karon nga gisagubang sa ato ang nasud ug pagkaha sa atong mga personal nga mga problema, and yet we have to remain steadfast in our rejoicing because that is already the state of our hearts. And in order to bring joyfulness and rejoicing to our hearts is to remain humble always. Just like John the Baptist, just like Jesus, who stripped off of his glory in order to assume our nature. Just like the Blessed Virgin Mary, by proclaiming that she is only the handmaid of the Lord. Ipatuman ang sugo, ang katumanan sa plano sa Ginoo diha kanako. Then therefore, our Advent season would always teach us that as followers of the Lord, kinahanglan nga tong kasing-kasing magpabilin nga magmaya. Magpabilin diha sa estado sa pagmaya. Bisan pa man kung unsa ang mga matang sa kalamidad, matang sa kalisdanan nga mukuso-kuso sa ato ang kinabuhi karon, but a heart that believes on Jesus is a heart that is always rejoicing. A heart that knows our God is a heart that is humble and will always remain rejoicing. Ug kini mao ang atong katumanan, mao kini ang atong pangandoy niining panahon sa Adbyento. Bahala o tag-as tagbipi basta ang atong kasing-kasing kanunay nga magmaya. Bahala nga ang atong mga kasing-kasing daghanag mga uwat tungod sa daghana nga mga samad, apan kini kinahanglan nga magpabilin nga makanunayon diha sa pagmaya. Kay ang Ginoo dili lamang Ginoo nga tuas sa langit nga naglantaw kanus ata makasa aron kita pahamtangan og silot, apan niining panahon sa Adbyento nagpahinumdum kanato nga ang Ginoo nga misaad mausad ang Ginoo nga magpatuman sa iyang saad. Kay ang Ginoo uban kanato. Kay ang Ginoo anaa taliwala kanato. Kay ang Ginoo dili halayo kanato. That our God is never an indifferent God, but a God who is with us. And therefore, these are the reasons why we have to remain rejoicing. Amen. Minindog ang tanan, ug ato karon ipadayag ang atong pagtuo. Tanan, nagatuwa ko sa Dios nga mahana makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo yang anak nga bugtong Ginoo nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay sa katulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan na makagahom sa tanan. Gikan didto mo balik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Pagampo sa katawhan. Sa pagpangandam nato sa atong kasing-kasing aron pagsaulog sa Pasko sa pagkatao ni Kristo, mudangop kita karon ngadto sa Dios atong Amahan, dala ang atong mga pagampo diha sa pag-ingon. Amahan, patalinghugi ang among pagampo. Nga ang simbahan, lukop sa tibuok kalibutan, madasigong mupadayon sa iyang misyon sa pagsangyaw sa Ebanghelyo ngadto sa katumyang mga utlanan sa yuta. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pagampo.
Nga ang mga nangulo sa pangagamhanan kanunayng mag-ugmad alang sa unsay makaayo sa tanan, inanay sa iyang personal nga mga interes, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patilinghugi ang among pag-ampo. Nga kita, nga nagkatigom sa pagsaulog sa santos nga Eucharistia sa atong pag-ambit ni ining pan gikan sa langit, maangko nato ang kapuno sa grasya, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patilinghugi ang among pag-ampo. Nga sila nga nawad-an paglaom ug kansang pagtuo, nagmaluya, mabag-o ang ilang pagkigugma kang Kristo, samtang nangandam sila sa pagsaulog sa iyang pagkatao, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patilinghugi ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takus ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patilinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga matuhuon nga nag-una kanato, makadawat na sa ilang ganti ang kinabuhing tunhay didto sa langitnong gingharian, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patilinghugi ang among pag-ampo. Diyos sa mga mahan, gisagop mo kami sa imong pinalanggang nga anak, diha kang Kristo. Tabangi kami aron magmatinud-anon kaming magpuyo ni anang maong kamatuoran, samtang nagpaabot kami sa pagbalik ni Kristo, among Ginoo. Amen. Maigsoon magampo kamo ron kakog inyong sakripisyo dawato nunta sa Dios na mahan na makagagahom sa tanan. O Ginoo, ikahalad unta kanimo sa walay hunong kining gasa sa among gugma, aron matuman ang mga katuyuan ining santos nga misteryo ug madangat gayud namo ang among kaluwasan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo na atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay sa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtaw, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto ug gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo. Nagapaabot kami sa adlaw kano sa si Kristo among Ginoo mubalik dinhi nga mahimayaon. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit.
Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanan ka santos ipadalay mong espiritu or pagsantos ni mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha sa ugpan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nining adto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, may kuwasa sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan og miingon. Dawata kinig Panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyog alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among Arsobispo ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Ngay kami kanimo Ginoong imo kaming loson sa tanang dautan, natagi kami sa kalinaw niining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ato karon ipakita ang atong panag-inig sunay, panagdait maanaa kaninyo. Mao kini si Jesucristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, bulan kitang gidapit alang sa bangkete sa atong Ginoo. Ginoo, di ko angay nga mo kalawt kanimo, apan ipamulong lamang na mamayo ako. Halaw sa dugo ni Kristo, magamping ta kanato sa kinabuhing dayon. Amen. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas.
magampo kita. Kalahi kami Ginoo, aron kami nga nahinluan sa mga sala, maandam alang sa umaabot nga pangilin, sa pagkatao sa manunubos, pinagi sa imong Dios nung panabang. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Manalangin kaninyo ang Dios na makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad natong santos nga misa, dadang gugma ug kalinaw ni Kristo. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family.